Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsunan o mga kaigalaan, sa ngalan usab sa pagtulod ang PBCM, kini karon ang inyong alagad sa kanginan, kini si Brother Samuel Montemayor padayon gyapon nga magadapit kaninyo kanunay nining sa inyong pagpatalinghog nining tulmanon usab sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga gidumala kini ni Master Tomas D. Eugenio Sr. kinsa mo ang nahimong katumanan sa gisaad nga Espiritu Santo sa atong Ginoong Hesukristo sa dinhi pa siya sa kalibutan. Ug ako magapanginaot nga basta panalangin sa balaan nga magtutudlo makadangat unta kaninyong tanan karon nga nagasunod nining tungura aron sa ingon ni ana siyon kamo nga makasabot diri kanamo din ginagamit namo ang Biblia uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia. Kini ang kanunay namong ikaalagad nga na kaninyo tungod kay kini mao gitudlo ni Master diri kanamo ug padayon usab kini nga mo ikatudlo nga na kaninyo. O kini nga tulumanon padayon nga atong mabati sa mong simbihan sa DYLA magsugod kita alas 11 hantod sa alas 12:15 sa kaudtohon sa adlaw nga Domingo. O ging manusab sa lain nga dapit padayon kana nga mabati nato sama sa simbihan sa DYWR sa Butong Pinungahan Cebu. Padayon kana nga mabati nato sa region natin sa oras alas 12 hangtod sa launa ang takna sa kapunon sa adlaw kana nga Domingo. Ug sa Toledo sa DYHR sa Toledo padayon kana ang atong mabati sa oras alas 6 hangtod sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon sa adlaw kana nga Domingo. O ingon man usab dito sa Cagayan padayon ka na ang atong mabati sa Teleregio sa Sibihan sa DXQO sa oras alas 12 hantod sa launa ang takna sa kapunon sa adlaw nga Domingo. O sa uban nga dapit padayon ka na kay ang atong programa mikabat naman kini sa 25 ka mga radio station ang nasudlan sa mga langitong lamdag sa kinabuhi sa tuyo ug tinguha nga may buluan sa mga higala namo nga mga tawo nga nagasunod nining programa ang mga doktrina nga gibarugan sa pagtulon ang PBCM nga diin nagpamatuod diha na dapit sa katumanan sa Espiritu Santo nining atong kapanahon karon. O sa tanan nga mga kaigsunan gipahibalo nato nga kining atong programa on live kini sa Facebook ug sa YouTube. Budaya lang kamo diri sa Cebu sa Cebu DYLA Cebu Newsbreak. Makita ninyo ang mga ministro sa PBCM nga nag-live sa mga oras alas 11 hangtod sa alas 12:15. Og ingon usab dito dapit gyapon sa Cagayan nagyapon sa Facebook ug sa YouTube sa Teleregio sa DXQO sa dapit sa Gusa, Cagayan de Oro City. O ingon man sa pagpamusta sa tanan ng mga kaigsunan dire dapit sa Visayas area sa atong chapter kang Mr. and Mrs. Chupilo Sibilia ug sa mga membro nila ni ng Suping Perolino sa wireless nila ni Sister Margarita Igunia nila ni Sister Ivy Valenzuela o ni Sister Janice diya sa Tipolo Mandawi. Kumusta og maayong pagpamati o pagpaminaw karon o pagsutong sa Facebook ug sa tanan nga mga kaigsunan gikan sa Cebu sa atong mga silinganan nga dapit sa Toledo City sa atong chapter ya nga gipangaluhan sa atong chapter president Vicky Dusina uban sa mga membro ug lakip na usab dili lang diya sa dapit sa Toledo lakip dito sa Palumpon sa atong mga kaigsunan diya sa atong chapter nga nila ni Mr. Brother Rio Mabini ug sa dito dapit sa kanang Ormoc sa atong mga kaigsunan nila ni Brother Trigo Pamunde ug ni Brother Aing sa tanan nga mga kaigsunan diya nga may PBCM ug dito sa Carmen Bohol sa atong chapter diya sa Carmen sa Muento Suerte Carmen Bohol nga gikapanguluhan sa atong chapter president ni Mr.
Lunglong Divino, uban sa mga opisyalis diya ni na Brother Gregorio Painagan, o sa atong mga kaigsunan ni Sister Joy Divino o ni Sister Annabel Divino, o sa tanan nga mga membro gayon sa PBCM diya nga dapit. O ingon man usab dinhi sa sentro sa Visayas, labi na diya sa Kapitol sa akong ginikanan, si Mrs. Rita Montemayor nga kanunay nga magmonitor nini atong programa sa matag Domingo nga tanan sa atong programa. O kumusta og maayong patalinghog kaniyang tanan og alang sa mga kasayuran sa atong mga kaigsunan nga nagsunod, kung galing buot kamo o may mga mangutana diri kanamo, ayaw lang mo pagpanuko sa pagpangutana, basta dili lang binuang kami mutubag sa inyong mga pangutana o pinagin ini nga among contact number nga among ihatag nga na kaninyo aron kamo makasayod sa mga among mga kontak. Ang akong number sa Smart 0969 o ni bago ni nga number, o 0969 o niya 392-1730. Busa mo ka na ang akong number sa Smart. O ingon man sa tanan nga makisunan, maayong pagpatalinghog nining tungura o gani pa ihatag ko pa di ang lain pang alagad magapangumustang hana kaninyo. Gusto gapon mga kagalaan, mga sokit, mga pagpinawan. Gihapon kini yung alagad Brother Luciano Panda, kaya yung gihapon nining gayon na karon aron sa pagpatulong sa mga panguran, nakasulat sa Biblia, mga panguran, kapagdalang literato, sa mga pangwasan, inilamas pag-alagad sa Espiritu Santo. Aron sa paglangan, ibalik ko kamo pang Brother Samuel aron pag-istit sa atong Sa dili pa lugar na to ihatag ang tema karong butaga Brad Bobot ato diay nga ipagmusta diay nga atong Executive and Vice President sa mga pagtulunan, si Reverend Charlie Eugenio, uban sa iyang kapikas sa kinabuhi si Madam Gaga Eugenio diya sa atong main office sa San Antonio saan Misamis Oriental, uban sa atong mga kaigsunan nga uban sa atong mga kaigsunan nga mga ministro diya lugar sa mga dapit. Mayong pagpamati o pagpatalinghog nining tungura og ako di ay nga gipaypalo nga karong umaabot nga sa 19 magsaulog kita lugar sa kanang atong pagsaulog sa spiritual birthday sa atong langitnon nga magtutudlo Divine Master Tomas Eugenio Senior karong August 19, 2022. Tungod kay kini mo naman kini atong nagindan nga pinuig nga pagpakandam tungod kay sa usa ka tuig aduna may katulo lugar nga kapistahan nga atong pagka-umuon. Unang una sa Marso 10 kanang gitawag og birthday kay Princess Angel Liberty's birthday, o ingon man usab pagka August 19 muna ang spiritual birthday sa atong magtutudo Divine Master Tomas Senior, o sa pagka December 29 mo kana ang birthday niya ni Master Yapon, Master birthday kanang December 29 sa matag tuig na. Usa mo kana i-acknowledge na po ang mga membro kung galing makatambong kamo ayon ninyo sikyata kanang mga pizza 19. Usa before 19 mga 15 siguro wala na ang pinglarga sa atong mga pigsunan padungan to sa atong main office. O karon ang amo di ay tema nga among pagdadon nga na sa atong tagsa-tagsa karon ka mga itulungog ang may tungod sa gyapon kini ka doktrina nga mahal namo nga makigsuran nga importante tayo nga may baluan ug masayran sa mga higala namo nga nagsunod nining among programa nga ang Espiritu Santo nga among giwali
Mao kini ang Espiritu Santo nga gisaad lugar sa atong Ginoong Kristo. Tungod kay ngano nga kini man ang among pagaisgutan karon kay tungod kay importante bilindon kini alang sa mga nagasunod tungod kay ang Espiritu Santo God doon na may kanang matudpad dunay mga rason nila nga dili sila mudawat dining among pagpamatuod tungod kay ang among pagpamatuod mao man ni ang Espiritu Santo nga saad lugar ng Kristo. Ang ilang basyan tungod kay doon na daw saad o Espiritu Santo nga nahihitabo na sa kaning panahon nga nadawat sa mga apostol nga ipaila lugar ng Espiritu Santo. Kaning nianang tanan kani kanang mga maong nakasulat wala na po na deny pero amo nang i-trace up kung kadtong Espiritu Santo nga ipamatud-an nga nadawat sa mga apostol nga ilang ipamatud-an sa una nga kaning sa diya sa panahon lugar silang pagsunod lugar sa atong Ginoong Kristo kay ang lugar ray mabasa pero sa dili pa lugar na namo ihatag ang pagpulog bay amo ning unahon pagpaila nga kining Espiritu Santo nga atong giwali ipamatud-an brad panta kini bang Espiritu Santo nga atong ipamatud-an kinsa ba ang nagsaad niini para per kita nagpamatuod o nakapamatuod nga kini natutong magtutudlo kay ako man giro nga pamatud-an nga ang katumanan niya na ang atong magtutudlo kung sa dili pa na atong tusapon kung kining Espiritu Santo nga atong iwali kinsa man ang nagpamatuod dinhi sa pinasugdan. Ang nagpamatuod sa pinasugdan Brad Samuel mahitungod na ning Espiritu Santo nga atong giwali karon walay lain kundi ang ato mismong Ginoong Jesucristo. Pamatud-an ta kana dinhi sa Juan sa kapitulo 14 bersikulo 15 hangtod sa 16 ingon ini kun nahigugma kamo kanako matupad sa atong Ginoong Jesucristo inyong pagatumanon ang akong mga sugo ug ako mga muyo samahan ug kamo iyang paghatagan ug laing manlalaban nga magapakig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan nga mao ang espiritu sa kamatuoran kang kinsa ang kalibutan dili pakadawat tungod kay ang kalibutan dili man makakita kaniya ni makaila kaniya apan kamo nakaila na kaniya kay siya nagapuyo man uban kaninyo ug maanha siya sa sulod ninyo. Sa natinaw brad panta nga ang Espiritu Santo di ay nga atong ipamatud-an ang Kristo di ay ang nagunang nagpamatuod ini nga matud pa niya tunay gugmata niya ni Kristo tumanon nato ang iyang mga sugo tunay sugo nga kung ipatuman lugar sa atong Ginoong Kristo kung nahigugmata niya tungod sa kanang sugo matulog ug ako mga muyo samahan ingon siya ug kamo iyang pagatagan og lain nga manlalaban nga makig-uban kaninyo hangtod sa kangturan nga mao ang espiritu sa kamaturan. Timan ang tanga manunay payag sa atong Ginoong si Jesucristo. Ug unsa usab kanang gingon niyang nga kun higugmata niya ipadala niya kanang mga muyo siya sa samahan og pagata aron kita pagatagan og laing manlalaban nga mao kanang espiritu sa kamaturan nga kun unsa o kinsa kanang espiritu sa kamaturan nga ipangamuyo ni Kristo ngadto siya sa iyang amahan sa 25 ug 26 atong ipadayon pagbasa sa mao gyapon nga kapitulo kining mga butang nga gisulti ko kaninyo samtang aniya pa ako uban kaninyo apan ang manlalaban matud pa niya ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan ingos Kristo nga gipadala sa amahan o igapadala sa amahan siya mao ang magtudlo kaninyo sa tanang butang ug magpahinumdom sa tanan nga akong gikasulti kaninyo busa ang hisgutan diyan yang Espiritu sa kamatuoran nga gipangamuyo niya sa amahan mo diyan ang Espiritu Santo sumala sa Biblia nga kung unsa po nang hingon yang nangamuyo siya sa amahan para hidangat ka ng lain nga malalaban ng mao ka ng Espiritu Santo pinaagi ka ng sa pagampo kay matud pa sa English version if you love me matud pa ni Kristo keep my commandments and I will pray the Father and He shall give you another comforter in me abide with you forever even the Spirit of truth whom the world cannot receive because it sitteth not neither know with him, but ye know him, neither with you,
and shall be in you. Usa kana diyang Espiritu Santo nga iyang gipangamuyo sa amahan, Brad Panta, ang pagpangamuyo niya ngadto sa amahan mao din ang pagampo para may dalat ka na o may padala ka ng Espiritu Santo sa katumanan nining atong panahon karon. O kana ang kamaturan nga atong gibasihan sa atong pag-alagad nga niya ta nagbarog nagbase sa Espiritu Santo nga gisaad sa atong Ginoong Hesukristo. Pero sa Biblia ba kay matud pa sa uban ilamang gamiton, ilamang alkuntrahan nga kanang Espiritu Santo daw nga atong giwali dili na daw kana makaturunganon pa kay sa unang panahon pa lang daan na kuno kanang naabot tungod kay kanang Espiritu Santo sa wala pa gani sa una pang panahon sa panong Kristiyano gisulti na gipasadaan na ni Kristo nga kana nga atong mabasa sa Biblia, Brad Panta, asa ba sa Biblia, Brad Panta, nga ang Espiritu Santo sa unang panahon, sa panahong Kristiyano, iyan na nang gihatagan o pagtagad, iyan na nang gipasadian ngadto sa iyang mga katawhan, mga tinunan. Pero kanang Espiritu Santo nga iyang gipasidaan ngadto sa iyang mga tinunan, kana ba siya bay mo ba na ang iyang saad kay kaning atong gipamatudan saad man ni Kristo kay naamang gani hiding ang Espiritu Santo nga gisaad na ay atong mabasa. Pero kaning Espiritu Santo nga atong pagabasahon kini ba sa Biblia ba, Brad Panta, may nga to kanang wasahong Biblia? Kana ba atong duna ba mabasa na to nga duna gi Espiritu Santo nga mabasa na to nga ipamatud-an gipasidaan puti Kristo sa iyang panahon sa kaning panahon? Oo, doon na tayo mabasa ka gani mao man ay gibasihan sa mga pagtulunan karon nga ang kanang Espiritu Santo nga atong gisgutan kahitabo na daw kana sa una. Pero atong susihon kung kinsa ba nagsaad niya na ang Ginoong sa Kristo o katubang amahan sa atong Ginoong sa Kristo. Dinhi sa buhat sa kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 4 ang atong pagbasa mao kani ang matin-aw nga motoran nga atong matagad. Sa nauna kong basahon o Teopilo, nagisgot ako mahitungod sa tanang butang nga gisugdan ni Jesus sa pagbuhat o pagpanudlo hangtod sa adlaw sa pagbayaw kaniya paingon sa langit. Tapos siya makahatag og mga tugon pinaagi sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostolis nga iyang gipili. Tapos sa iyang pagantos kanila may pakita siya nga buhi pinaagi sa daghang mga pagpamatuod nga nagpakita ngadto kanila sulod sa kapatan ka adlaw og nagsulti kanila mahitungod sa gingharian sa Dios. 4. Og samtang diha siya uban kanila, siya misugo kanila sa dili pagbiya sa Jerusalem, kundi sa pagpaabot sa gisaad sa amahan nga nga matud pa niya inyong nadungog gikan kanako busa kana di ang Espiritu Santo Brad Samuel nga ilang ipahingusgan nga nahiabot na di mao day kuno kana ang katong Espiritu Santo nga gisaad sa amahan. Ang tinuod ka na, Brad Panta, nga ang gisgutan nga gibasa nato sa Biblia nga doon na Espiritu Santo nga saad lugar sa amahan nga matud pa nga gipasadaan na ni Kristo nga sa 4 gingon kana ug samtang diha siya uban pa kanila siya misugo kanila si Kristo sa dili pa pagbiya sa Jerusalem kundi sa pagpaabot sa gisaad samahan nga matud pa niya iniyong nadungog gikan kanako unsa tong saad samahan nga gingon nga matud pa ni Kristo ayaw sa abo pagbiya kay gitugon man niya ang mga tao nga sa iyang nga nakig-uban pa siya niadtong panahon na nga mao na ang saad nga makadawat sila ni anang gisaad nga Espiritu Santo na ilang madawat matudpas bersikulo 8 nga mao kana ang saad sa amahan gingon apan kamo makadawat hinuon ug gahom sa diha nga unsara na kamo sa Espiritu Santo ug kamo mao unya ang akong mga saksi sa Jerusalem sa tibok Judea ug sa Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa yuta. Mo nang ilang nadawat saad sa amahan nga Espiritu Santo nga sa diyang makunsaran sila makadawat sila gahom gikan sa Espiritu Santo nga kung kinsa ka nga saad sa amahan nga ang atong gipamatudan saad ni Kristo ha ato manirong kanang ihatag nga ang paggulagway kay kun unsa ang relasyon ini
nga saad ni Kristo ug lugar saad nga Espiritu Santo sa ug saad pud sa amahan nga Espiritu Santo nga matud pa niya gipasidaan niya ang iyang mga tinun-an nga ayaw sa mo pagbiya sa Jerusalem samtang di mo makadawat sa saad sa amahan nga katong saad sa amahan mao tong Espiritu Santo nga ang makadawat niadto makadawat sila og gahom sa Espiritu Santo nga katong saad sa amahan mao kana nga atong gikwaan og pahayag nga before lugar ning atong panahon nagpamatuod kita sa Espiritu Santo nga gisaad ni Kristo pero sa wala pa na daan lang sa unang panahon dunay Espiritu Santo pod nga saad sa amahan nga gipamatuod-an nga gipasidaan lugar ni Kristo nga ang resulta motong makadawat sila unya gahom gikan sa Espiritu Santo pero sa diyang makadawat o makuha na niya o madawat na nila kanang saad sa amahan nga Espiritu Santo Brad panta kanus ama na may tabo kanang sa ara lugar sa diyang madawat na nila kanang gahom sa Espiritu Santo dunabay ihatag nga paghuglagway sa Biblia nga kung unsa kanang mga panahona nga ilang madawat kanang gisaad nga Espiritu Santo nga saad sa amahan Kanang Espiritu Santo nga saad sa amahan, Brad Samuel, nadawat na kana sa mga apostoles. kanus kanang nga panahona Sa Pentecostes. okay Ang matinaw nga pahayag dinhi sa buhat sa kapitulo 2, versikulo 1 hangtod sa 4. Ug sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, silang tanan nakatigom sa kadapit. Ug sa kalit may miabot nga dahon mo gikan sa langit ingon sa huro sa makusog nga hangin ug kini mipuno sa tibok balay. Diin didto sila na naglingkod. Ug dihay may pakita kanila nga mga dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila. O silang tanan na puno sa Espiritu Santo o misugod sila sa pagsulti sa nagkalain-laing mga pinulungan. Sumala sa ipalitok kanila sa Espiritu. usa ang katuliay nga resulta lugar sa gisaad sa amahan sa dilang madawat nila kanus aton may tabo mga malnamo nga magsun katong Espiritu Santo nga ilang madawat sa panahon di ay sa pag-abot sa adlaw sa Pentecostes nga matud pa sa atong nabasa nga sa dihang mikalit lugar o sa kalit miabot ang dahonog gikan sa langit kay sa uno ug sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes silang tanan daw nagkatigom sa usa ka dapit ug sa kalit nga may dahonog gikan sa langit ingon sa makusog nga hangin ug kini matud pa ug kini mipuno sa tibok balay diin didto sila nakatigom katong mga tinun-an ni Kristo ug diay mapakita kanila nga daw mga dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa matag usa kanila ug nya silang tanan matudpas 4 napuno sa Espiritu Santo misugod kay napuno sila sa Espiritu Santo katong gahom nga ilang nadawat nga Espiritu Santo misugod sila sa pagsulti sa nagkalaing mga pinulungan sumala sa pilitok sa Espiritu ngadto kanila kung diin katunay tabo katong pagsulti sa nagkalaing mga pinulungan nga mo katong saad sa amahan nga Espiritu Santo matud pa sa versikulo 5 hangtod sa 13 ingon ug dito sa Jerusalem may nagpuyo nga mga Hudiyo mga tawo masimpahon gikan sa tanang kanasuran upo sa langit ug sa nabana na sa kadaghanan daw na nagpakadubog sila nangalibog kay ang matag usa nakadungog man sa mga apostoles nga naglitok sa pinulungan sa matag usa nga nakadungog matud pa ug sila matud pa katong mga apostoles katong mga tao nahingangna ug nahibulong nga nanagingon tan-aw ra dili ba mga Galileanhon man kini silang tanan nga nagpanugti ug naunsa ba matud pa sa mga tao nga nakasaksi nga ang tagsa-tagsa kanato nakaduog man kanila nga nagsulti sa atong mga kaugalingong pinulungan nga natawan katong mga apostoles nga nasaksihan sa mga tao ug usa ka ng mga patag-usa nga kaugalingong pinulungan usa ka ng mga pinulungan nga ilang gipangsulti matud pas no ibigingon itang mga taga-partiya ug mga taga-media nadya ug mga taga-ilab tulo ug mga taga-Padusya 4.5 ug Asya 6 Phrygia ug Pamphylia Ehipto apoy taga-Ehiptoanon ug sa kayutaan sa Libya o Libyanon sa sakop sa Cirene ug mga dumulong gikan sa Roma o Romano na gyapon mga Hudiyo
ug mga kinabig unya mga taga Krida ug mga Arabia, mga Arabo sa ato pa Muslim. Apil kitang tanan pinagi sa atong matag kaugalingon nga sinultihan. Nakatungog kanila nga nagasugilon may tuon sa kibulong ang mga buhat sa Dios. Ug ang tanan nangahinganga katong mga tao nakadungog, nangahinganga nangalibog nga nagingon sa usa ug usa unsa man kay di pa sabot diini apan di niya nagingon agi bugal bugal pa ang mga tao nakadungog nga kana sila nga bastak stamgis nga mga binok nga hubo. Pero unsa may mga giskutan ipon padayon ta kun kinsa pud ang nagsaa di ana kay ang amahan man asan lugar na niya giadis sa kanang Sara para matuman ya matulpas 14 adto sa isisiti apan si Pedro nga nagtindo kay gibugal-bugal lawan ang mga tao nga nagsulti mga laing pilungan kun may nagbugal-bugal nga humog na sila usen counter ni Pedro di pizza apan si Pedro nga nagtindog uban sa napulog usa ni patugbaw sa iyang tingog ug kanila misulti siya nga nagingon mga Hudiyo ug tanan kamo nga mga nagpuyo sa Jerusalem sabtan ninyo kining mga ug mataling hugi ninyo ang akong mga pulong ang ingos Pedro kaylay sa inyong pagdahom nagdahom lagi nga hubog to sila kining mga tawana dili mga hubog salit karon ikasiyam paman lamang ang takna sa kamuntagon apan kini mo ang igingon sa propeta nga si Joel nagkutnas Pedro sa propeta nga si Joel nga mo'y nagsulti nagtagna nini ug may tabo sa kaulihang mga adlaw mo ni gitigi pasupot nga tagna nga sa mga adlaw maingon ang Dios nagaingon ang Dios nga pagabubuan ko sa akong espiritu ang tanang katawhan ug naghimog propesya ang inyong mga anak nga lalaki ug ang mga babaye ug ang inyong mga batan-on makitag mga pananaon ug ang inyong mga tigulang magadamgog muna ang pasupot nga tagna nga sugon sa mga aligasyon sa mga apostol nga nakadawat niadtong Espiritu Santo nga saad sa amahan nga ang resulta nagsulti sila sa tanang mga klasing pinulungan sinultihan nga sumala sa ipalutok kanila sa Espiritu. Pero kay kanang saad man sa amahan pinaagis mga propeta Brad Panta. Doon na ba tayo mabasa nga ang propeta gyud mo gisaaran gigsultihan niya ng daan niya ikot kana ni Pedro o ni sa mga apostol kanang saad lugar sa mga samahan pinaagis mga propeta ug kinsang propeta ang nagsaad ug nagtagna usab ni ana nabatay mabasang malig-ong prueba sa Biblia Brad Panta. Ana Brad Samuel dunay propeta nga nagtagna ni atong Espiritu Santo nga ibubo og dawatan sa mga apostolis atong adlaw sa Pentecostes. Dini ang maong propeta mao kana si Joel og mabasa nato kana iyang tagna dinhi sa kapitulo 2 og bersikulo 28. Unya mahitabo sa ulahi nga igabubo ko ang akong espiritu ibabaw sa tanang unod. Og ang inyong mga anak nga babae og ang inyong mga anak nga lalaki managpanagna. Ang inyong mga taong tigulang managdamgo sa mga damgo. Ang inyong mga batanong lalaki makakita sa mga pananahon. Mo kana ang atong nabasa og likod kana ni Apostol Pedro atong gibasa ni Brad Samuel ganiya sa kapitulo 2 sa buhat sa 16 hangtod sa 19 kana nga babahin sa kasulatan. Usa di ay ang nagtagna niya na Brad Panta si propeta Joel napa sa Karyaso ang usas propeta nga ibubo lugar sa ang Espiritu Santo nga kanang Espiritu Santo nga mo kanang niabot lugar sa adlaw sa Pentecostes nga human niya na nga makunsaran sila sa Espiritu Santo nga magasulti sila sa naglaing pinulungan nga kana saad sa amahan timan na nato nga dunay Espiritu Santo nga saad sa amahan ang resulta magsulti sa nagkalaing mga pinulungan sa diyang kunsaran sila sa Espiritu Santo unya ang Espiritu Santo pod nga among giwali saad ni Kristo dili ni saad sa amahan o moneroy connection nga ug unsay relatibo aning among gitudlo nga Espiritu Santo dunay Espiritu Santo nga saad ni Kristo duna po'y Espiritu Santo nga ang amahan mo ay nagsaad nga ang resulta magsulti og nagkalaing mga pinulungan anya na ta karon kay magsulti man sila laing pinulungan katong makadawat sa Espiritu Santo nga saad sa amahan Brad Panta
ang pangutana. Katubang Espiritu Santo nga saad samahan nga sa diyang makunsaran sila madawat nila katong sa ara. Katubang maong saad nga Espiritu Santo, katubang mao na bato ang kahimpitan kinatibukan nga Espiritu Santo nga ilang madawat. Wala pay lain bang kanang sait lugar ang Biblia nga duna pay musunod niya to. May nangatong prubahan pagtakay aron mahatagan natong pagtagad nga kung dunay Espiritu Santo saad samahan, duna poy sa Espiritu Santo nga saad ni Kristo nga mo ni atong ipamatudan. Karon naabatay pruba nga katong Espiritu Santo nga dadawat sa mga apostol nga saad samahan nga ang resulta sa dilang kanang madawat nila magsulti sila sa nagkalaing mga pinulungan. Katubang maong Espiritu Santo mao na bato ang kinatibukan nga Espiritu Santo nga ilang nadawat ni atong panahon na sumala sa Biblia. Dili pa to mao gayon ang kinatibukan sa Espiritu Santo nga madawat sa tao, Brad Samuel. Kay kadtong nadawatan sa mga apostoles ni atong panahon na usa lamang kadto kapatinga o pasiuna lang dinhi sa ikaduhang Korinto sa kapitulo 1 og bersikulo 22 mao kini. Siya mao ang nagmarka kanamo og naghatag sa iyang espiritu ingon nga patinga sa sulod sa among mga kasing-kasing. Tinuod ko na busa matud pa kadtong Espiritu Santo nga dadawat sa mga apostol sa panahon lugar sa adlaw sa Pentecostes, matud pa mao daw toy kanang patinga. Matud pa sa gibasa ni Brad Panta, siya mao ang nagmarka sa among espiritu ingon nga patinga. Pero nganong ingon mi nga kana Espiritu Santo na nga sa pagkatuman nga mao gyud ang katumanan ni ana. Ngao nami maligong pruiba usal gyapon ka Biblia kining gitawag og translation sa gitawag og The Living Bible, pero sa Pinisaya nga kana pagkahubad gitawag kini siya ang buhing pulong. Sa basahon lugar sa ikadawang Korinto sa iyang kapitulo 1 bersikulo 22 nganong ningon mi nga ang Espiritu Santo gyud ang buhi pasabot yana tud kay mao kana ang sakto nga pagkahubad. Niyaw sa gingon ko nga sita sa 1:22 sa Biblia ang buhing pulong kung gitawag ka nag The Living Bible, ingon ka na iyang gipatikan timailhan sa bersikulo 22, iyang gipatikan timailhan sa iyang pagpanag-iya kanamo, ingon si Pablo sulod sa among kasing-kasing garantiya daw sa among pagkaiya na ug ingon nga patinga sa mga butang nga iyang igatag kanamo. Matud pa iya kunong nga matud paggihatag kuno usab niya ang Espiritu Santo sulod sa among mga kasing-kasing garantiya daw sa among pagkaiya nga ingon nga patinga. Pagisgot og patinga dili na kinatibukan mga malnamo nga makaigsunan. Nga naman mukha kitag usa ka sampol. Brad Panta, kana bang sampol nga atong gamiton pananglitan Brad Panta unari lugar ta sa kanang tiluring magpatay kag karsunis Brad Panta, pananglitan ang lukat usa ka libo unya dawnan mo og kanang 500 ang daon mo man ang parsyal o patinga. Oo. Pag-iskot og badawn nagpasabot man na Brad Panta nga natibuok na ang imong bayad ana nga usa ka libo. Ito to mo ang kinatibukan sa bayad Brad Samuel. Oo. Ito down payment pa man to. Oo, na gitawag. Garantiya nga imo gitong kwaon to lukat to gito nimo seryoso jud ka sa imong ipatrabaho. O mao ka nay tinuod. Nga busa kanang gingon nga patinga usa day ka na ka partial down payment. Luwa na magpasabot nga full payment na. Busa doon na pa'y sunod pa niya ng imong ibayad ug sa magbayad pa ka. Ingon usab niya na ang Espiritu Santo nga among gipaila nga matudpas 1:22 katong nadawat nga Espiritu Santo kaya atong gitris up unsay relasyon niining among Espiritu Santo nga among gipamatud-an tali sa Espiritu Santo nga gipamatud-an usab sa mga apostol. Ang kalainan ang Espiritu Santo nga ilang nadawat saad samahan nga ang resulta magsulti sila sa nagkalaing pinulungan. Pero atong gipamatud-an gitris up na to nga katong ilang pagsulti og mga pinulungan
sumala sa gitudlo ipalitok sa Espiritu Santo ngadto kanila tanan gida nga pinulungan katubay bao na bato ang kahingpitan kinatibuk-an na bato nga Espiritu Santo nga ilang nadawat idili ituga nila nga katong Espiritu Santo nga ilang nadawat pati nga to pasiuna musa doon na pa musunod naabay ihatag sa Biblia nga doon nagyoy pagpaila nga doon nagyoy kasumpay sa Espiritu Santo nga at nga moabot nining atong panahon karon mao ning atong giwali mga malamong mga kaisunan naa tungod kay sa Biblia dunay duha ka pagpadayag sa Espiritu Santo mga malnamo nga magsunon unsa may problema ni ana Brad Panta Duna bagyoy mabasa na to nga duna gyoy duha ka pagpadayag Duna gyud na. sa Espiritu Santo mo hinungdan kani nga atong gingon nga katong ilang nadawat sa una pati nga to dili pa to ang kinatibukan duna pay musunod niya to tuod kay ang Biblia dunay gisayt nga dunay duha ka pagpadayag sa Espiritu Santo pareho ko pagbasa para panta sa Na Biblia. dinhi ang ipahayag Brad Samuel sa basahon sa Mateo sa kapitulo 12 o bersikulo 32 ingon ini ang pagkapahayag ug bisan kinsa nga magasultig batok sa anak sa tao siya mapasaylo apan bisan kinsa nga magasultig batok sa Espiritu Santo dili gayud siya pasayloon bisan niining panahon na karon atong aktos pagsulti sa atong Ginoong Kristo o ni adtong kapanahonan nga palabuton doon na panahon nga palabuton nga panahon ka na sa Espiritu Santo sa laktod nga pagkasulti. Tinuod ka na nga bisan pa ang magpasipala daw sa anak sa tao mapasaylo pero ang magpasipala batok daw sa Espiritu Santo magsultik pasipala dili siya mapasaylo bisan niining panahon na karon og sa kapanahunan nga palabuton dunay kapanahunan nga palabuton dunay kapanahunan pud karon ug dunay po'y kapanahunan nga palabuton mo sa dunay present ug dunay future busa muna ang gitumbok nga pagpadayag dunay pagpadayag sa Espiritu Santo sa panahon samahan nga gingon pati nga ilang nadawat kay pati nga dili patumo ang kinatibukan doon na pa'y musunod nga kasumpay nito nga Espiritu Santo gyapon nga pagkatuman nga gingon nga bisa nining panahon na karon ug sa kapanahunan nga palabuton mo na ang among gipayla pero kaning gingon nga panahon nga palabuton nga Espiritu Santo matud pa sa Biblia kana ba gihatag bang paggulagway kung kinsa ang magpaila magtudlo niya ni ana gitudlo gitugan kinsa man ang nagtudlo ni ana nga pagpadayag unya sa Espiritu Santo niya nang giingon nga kapanahunan nga palabuton nga giingon nga future nga mo karon karon nagisgot matag karon pero sa ilang panahon present og kanang future man usa ang present potong ilang nadawat nga gingon nila nga Espiritu Santo nga saad sa man nga ingon nila nga patinga ug dunay musunod niadto nga kana dili na patinga kun atong klarohon pero kinsa ba ang magtudlo niya kung balikan ta ang atong gibasa kanina way lain matud pa Juan 14:15 ug 16 matud pa kun nahigugma kamo kanako tumanan ninyo ang akong mga sugo si Kristo ug ako mga muyo sa man ug kamuyang paghatagan ug lain nga manlalaban nga mao nga makiguban kaninyo nga mao ang espiritu sa kamaturan nga kung kinsa ka ng espiritu sa kamaturan nga makiguban ka nato sa 25-26 mao kana ang Espiritu Santo matud pa matud pa sa 25 kining mga butanga isulti ko kaninyo samtang ani apa ako uban kaninyo siya naging si Kristo apan ang malalaban ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan siya mao ang imagatudlo kaninyo sa tanang butang ug magpainumdom kaninyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo. Usa ang espiritu di sa kamaturan nga gipangamuyo ni Kristo ngadto sa amahan mao kanang Espiritu Santo sa pagkatuman sumala sa atong mabasa sa Biblia. Karon kay Espiritu Santo man nga gitug-an ni Kristo. Kini bang Espiritu Santo nga gisulti ni Kristo mga malnamo nga magsunan nga atong gipamatud-an nga
diri nato natuman kay arim ginaron dagpak nato. Kini bang Espiritu Santo nga iyang gipamatud-an Brad Panta, kini ba gitugaan ba niya nga mao ni ang iyang kapuli? Paliw ko pagbasa Brad Panta. May na nga atong susihon, paliw ko pagbasa sa kanang gitawag sa Biblia nga ang pulong sa Dios kay ato nang pamatud-an kay ang Espiritu Santo nga iyang gitugan, gipamatud-an nga kunay gugmata niya dawato na to, tumano ng sugo nga mga muyo kita samahan, mga muyo siya samahan aron matagaan kita laing malaban nga pagkatuman Espiritu Santo. Pero kanang Espiritu Santo ba atong tisapon nga iyang gisaad kana ba mao ba nay puli niya dinis kalibutan? Maunay puli sa atong Ginoong sa Kristo sa diha nga mahawa ang atong Ginoong sa Kristo sa kalibutan, Brad Samuel. Dinhi sa gihapon nga basahon sa Juan Kapitulo 14 gihapon, versikulo 25-26, pero diri nato basahon sa Biblia nga ang pulong sa Dios. Ingon ini ang nakapahayag. Kining mga butang nga matupastong Ginoong Kristo, ginusulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. Apan kun makagikan ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan. Puli kanako busa matinaw sa atong natagad nga kung mawa na dayon ang atong Ginoong sa Kristo, dunay mupuli kaniya og kana mao ang Espiritu Santo. Busa ang puli di ni Kristo mao ang Espiritu Santo. Nganong pulihan man siya tud kay muwa siya mo pahawa mga malnamo nga makisone atong waag payat. Ngano gyud nga gitawag gitudlo niya nga mo nay mupuli niya kanang Espiritu Santo nga mao nang magdudasig. Asa diya ang Kristo nganong nanay may mupuli niya tungod kay mupahawa ang Kristo mga mahal namo nga mga kaigsunan. Siya po nagpamatuod ni ini. Igo lang tang nagbasa. Asa ang pruiba nga ang Kristo mupahawa mo hinungdan nga naasay ipadala nga mo nay mupuli ipadala lugar sa man puli niya matud pa ni Kristo. Yaw 16 city hantod sa 10 sa Juan atong pagabasahon gingon. Ngani suginlan ko kamo sa tinuod ingon si Kristo nga maayo alang kaninyo nga mupahawa ko kay kun dili ako mupahawa ang manlalaban katong manlalaban mo tong laing manlalaban nga mo tong Espiritu Santo ang manlalaban daw dili po anha kaninyo apan kun mupahawa ko ingon si Kristo siya akong ipadala kaninyo ug inigabot na niya ngadtong manlalaban nga laing manlalaban nga mao Espiritu Santo iyang pailon ang kalibutan mahitungod sa sala ug sa pagkapatarong ug sa hukom matud pa ug sala ug sa pagkapatarong ug sa hukom mahitungod sa sala kay sila wala man musalig kanako ingos Kristo mahitungod sa pagkapatarong kay ako moadto man sa amahan o mo inungdan nga mupawa siya moadto di siya sa amahan ug dili na kamo makakita kanako. Mo hinungdan nga ang Kristo nagpamatuod nga matud pa niya nga sadyang ang magdasig nga sa magdasig nga mo nang Espiritu Santo nga mo kanang Espiritu Santo nga magdasig nga mo nang gipadala sa man sa iyang ngalan ni Kristo gipadala ka ng Espiritu Santo nga naman tuod kay mupawa di Kristo ug moadto sa man unya sa pagpawa niya matud pa ni Kristo dili na kamo makakita kanako mo inungdan nga naay puli niya karon kanang puli ni Kristo mga mahal namo nga missionary na ta timana na to ang Espiritu Santo nga pinasugdan sa samahan gitawag tog patinga dili to pagkinatibug-an o kahingpitan nga ilang nadawat doon na patoy musunod niya to. Ang musunod, motong Espiritu Santo na usab nga dili saad sa amahan, kundi saad ni Kristo nga mauning among gipamatudan. Karon, nga ang Espiritu Santo nga saad ni Kristo, mauni ang kapuli niya. Karon, kini bang Espiritu Santo nga mao ang kapuli ni Kristo? Kini ba gipamatudan ba pod nga kini duna po'y gihatagan po ni nga sa atong mabasa sa Biblia, kini ba may pruiba ba nga doon na po'y pagbaton ni ini og lawas mga mahal namo nga mga kagsunan o Brad Panta nabay mabasa nato sa Biblia nga mo kini ang hatag nga paghulagway nga ingon nga tagna nga natuman na sa Espiritu Santo nga gi papadala o gi
pamatud-an ni Kristo sa iyang panahon. Paliw ko pagbasa, Brad Panta. Ini sa basahon sa Ecclesiastes sa kapitulo 4 bersikulo 15 mao kini ang atong matagad. Nakita ko ang tanang mga buhi nga nagalakaw ilalom sa adlaw, nga sila nakauban sa batanon. Ang ikaduha nga mitindog puli kaniya sa iyang dapit sa atong nakita Brad Samuel, nga matud pa nga nakita ang tanang mga buhi nagalakaw ilalom sa adlaw, nga sila nakauban sa batanon. Dunay batanon nakauban katong mga buhi nga nagalakaw. O katong batanon matud pa sa gibasa gipatin-aw nga mao kadto siya ang ikaduha nga mutindog nga doon na siya gipulihan. Matud pa nga mitindog puli kaniya sa iyang dapit. So busa doon na siya gipulihan nga usa-usab sama kaniya nga batanon. Ano no? Usa sa dunay giingon nga katong Espiritu Santo nga gisaad ni Kristo nga matud pa sa atong nabasa gitris up nga motoy puli niya. Unya katubag Espiritu Santo nga puli niya giatagbag ang paghulagway nga kadto kanang magpakatao to o nagpakatao ra pud tong maong batanon o bata. Naa. Sa tagna sa Biblia gingon. Nakita ko ang tanang mga buhi sa basa ni Brad Panta nga nagalakaw ilalom daw sa adlaw. Nga sila nakauban daw sa batanon ang ikaduha nga mitindog puli kaniya sa iyang dapit. Dunay batanon nga mipuli ha, mitindog puli siyang dapit. Kung kinsa kana matudpas English version nga atong mabasa sa maugyapon nga bersikulo sa Ecclesiastes chapter 4 verse 15 gingon, I considered sa English version, told the living which walk under the sun with the second child that shall stand up in his stead. Tunay batanon o bata nga mitindog puli sa iyang dapit. Tunay second child that shall stand up on his stead. Puli sa iyang dapit kanang batanon o bata. Pag-isgot og batanon o bata nga kuning gingon nga ikadawong bata, dunay unang bata kun first child. Kung kinsa ka ng unang bata kun first child, kung imo ka ng i-English version, kinsa ka na mga mahal na mo nga maksyonan ka ng unang bata, natuman na sa atong Ginoong Hesukristo. Kay matudpas ni Bisayas sa bersikulo sa nakapayag lugar sa Biblia, nga gingon din sa Bisayas sa English version, gingon ka na nga matud pa, for unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder. Matud pa, and his name shall be called Wonderful, Counselor, dayon Mighty God, the Mighty God, the everlasting Father, niya Prince of Apostol. Usa si Kristo ang katumanan niya na kanang unang bata kun first child. Kana ba natuman ba na si Kristo gyud ang katumanan niya ng maong bata? Now, kay matud pa din sa Biblia nga atong basahon kanang in the beginning the first gitawag kana kung basahon kadiyot sa Biblia kay ato maning trisapon kinsa ning gingon nga unang bata nga mitindog nga dunay mitindog nga pulihan siya niya ng ikodawang bata niya. Basahon ko sa lain nga sa basahon lugar sa Biblia. Niya din sa Biblia. Bingo din sa kung imong basahon kining nakasulat lugar sa Biblia nga hubad lugar sa kanang amplified Bible, naman na din in the beginning gingon din in the beginning before all times was the word was the word Christ, kanang close parenthesis open parenthesis, and the word kuno was, and the word was Christ, and the word was with God, and the word was God himself. Na ay kanang footnote Isaias 9:6 nga kanang 9:6 kun imo na trisapon motong nagpakatao nga si Kristo usa ka bata matao no naana sa 9:6 alang kanako ang usa ka anak usa ka bata ianak
Unya ang kagamanan paliho ko pagbasa Brad Panta kanang ni Visayas kag gikot lugar na may footnote. Dini ato basahon sa mao gyapon sa King James ni Brad Samuel. Kay alang kanato ang usa ka bata na tawo, alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag. Ug ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga ug ang iyang ngalan pagatawgon. Kahibulungan magtatambag Dios nga makagagahom, amahan nga walay katapusan, prinsipe sa pakigdait. Muna ang lugar kanang gitawag og in the beginning, the first was Christ muna. Si Kristo muna ang unang bata. Usa kanang unang bata matud pa sa atong nabasa sa Biblia gikan lugar sa Amplified na tumabasa sa Amplified Bible na pagipod yapon sa kanang atong mabasa na sa kanang gitawag og the message na Biblia. Nagyapon dia kung basahon nimo na kanang John, 1 John verse 1 ya to bisag imo ikamal lang sa bersikulo 14. Si Kristo ang representative niya ng gitawag og unang bata. Usa ka nang unang bata kun first child. Si nato mana ni Kristo. Unya kaysa atong sa pagtagna sa Biblia doon na may ikaduhang bata kun second child nga motindog puli sa iyang dapit sa ato papuli ni Kristo ba? Kung kinsa ka ng puli ni Kristo nga gitawag giterminuhan og ikaduhang bata o second child, atong gitris up sa Biblia kung kinsa ang puli ni Kristo sumala sa lugar sa kibasa lugar ni Brad Panta kung balikon ni Brad Panta pagbasa ang Biblia. Sa Biblia ba gitugan ba pagbalik Brad Panta nga kung doon na may puli ni Kristo kanang first child nga mo nang second child kung ikadawang bata gitugan ba kung kinsa gyud ang nahimong katumanan ni ana paliw ko pagbasa pag-utroban Panta. Ato man ba nabasa kaganiha Brad Samuel pero atong basaha pag-utro dinhi gihapon sa Biblia nga ang pulong sa Dios sa Juan 14:25-26. Natagad nato na dinhi sa Ecclesiastes nga dunay bataon nga mopuli kaniya siyang dapit nato unang bata dinhi sa 25. Kini mga butanga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako apan kung makagikan na ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang igapadala samahan puli kanako busa nahaom sa sumala sa gipahayag sa Ecclesiastes 4:15 Brad Samuel nga dunay batan-on nga mopuli sa dapit niadtong naguna og dinhi sa Biblia nga ang pulong sa Dios tinaw na yun tayo ang Espiritu Santo yun mao'y gitumbok na itong bahina sa kasulatan sa Ecclesiastes 4:15 busa Santo di mapuli di busa tinuod kana mga malnamo kay busa tinaw klaro kayo nga ang Kristo nga gihatag nga tong pagulagway nga matud pa ang saad ni Kristo nga Espiritu Santo nga gipamatud-an nga kining Espiritu Santo mauni ang puli niya nga kining Espiritu Santo sad nga puli niya nga mo kana nga nagpakatawo gyapon kana sa katumanan busa nining atong panahon karon nga naman nga ingon man ta nga nagpakatawo usab kini sama ni Kristo tungod kay si Kristo nagpakatao busa lisod man ang puli niya kun dili tao o wala magpakatao nga naman pag-iskot og batan-on child was born o child is born nagpasabot nga dunay kanang gipakatawhan sama ni Kristo ba nga usa ka bata na tao unya matud pa sa atong nabasa sa New Visayas for unto us a child is born paggingon nga for unto us as born doon na siya gipakatawhan sa Galacia 4:4 pag-abot sa tukmang panahon natao siya niya sa Mateo na amang mabasa 1:23 natao kunin mo nang basahon sa Mateo 1 hantod sa kapitulo 1 bersikulo 21 banaog 23 nga pagkatawgon siya Emmanuel o ang Dios uban kanato una si Kristo busa nagpakatao usa kay ang Espiritu Santo nga puli niya nagpakatao usab sama ni Kristo nga naman tungod kay matod pa sa 1:9 sa Ecclesiastes ang mamaog kaniadto mamaugma ug ang ginahimo kaniadto pagaimuon usab og nga mao ang karon dunay gihatagan og nga pagulagway nga matud pa dunay history merely repeats itself nga kung ang Kristo nagpakatao
ang Espiritu Santo sa nagpakatao sama ni Kristo, mga mahal namo nga magsiwantod kay gituga ni Kristo nga kanang Espiritu Santo ipadala sa amahan puli niya. Unya sa Ecclesiastes nga mitindog dunay usa ikaduhang bata nga mitindog puli sa iyang dapit nga ang pulihan mao ang unang bata nga natuman lugar kana ni Kristo kanang unang bata ug ang mupuli natuman usab kana sa Espiritu Santo niining atong kapanahon karon. Usa ingon niya na ang gipahayag lugar sa Biblia ang dunay Espiritu Santo nga saad sa man nga mao tong gingon nga patinga sumas kadong Korinto 1:22 ug doon na po Espiritu Santo nga saad ni Kristo nga mo ni among giwali nga mao ning Espiritu Santo nga among gipamatudan nga mao ni ang puli ni Kristo dinhi sa kalibutan nga nagpakatao sumala sa Biblia. Ingon ni ana mga malamo ka nga mga kaigsunan. Pero katong Espiritu Santo nga niabot lugar sa adlaw sa Pentecostes. Mudangat ba to nga kinahanglan gyud mo ampo ang tao ato para mudangat to, maabot to sumala sa Biblia. Dili na to lugar mistil pa nga ampuan para mahidangat tong maong Espiritu Santo. Niya sa Isaiah sa kapitulo 45 na bersikulo 23 nga mang di na tumistil muluhon pa ang tao tun kay saad to sa man bisan pag unsa pa tun kay kanang saad to sa man may dangat gito nga mistil nga nadili na tumistil nila pang luhod-luhuran pa para mahiabot to madawat to nila niya ang prueba sa Isaiah sa kapitulo 45 bersikulo 23 kingon tungod sa akong kaugalingon ako nanumpa ang pulong migula sa akong baba sa pagkamatarong ug dili na mubalik aron kanako ang tanang mga tuhod mga piko ang tanang mga dila managpanumpa. Busa katong saad samahan nga nadawat nila ang Espiritu Santo sa unang panahon sa panahong Kristiyano nga ilang nadawat nga ang resulta nagsulti sila nagalaing mga pinulungan tanang matang sa pinulungan sa ilang madawat nila katong gaom sa Espiritu Santo nga makunsad nila kadto dili na to mister pang ilang ludhan pikuon pa nila ilang tuod tud kay kano may dawat o may dangat yun gato kay kato saad samahan nga madawat nila busa unya sa pag-abot pod sa panahon tud kay katong panahon na saad sa man dili man to mo ang kinatibukan patinga pa man to busa dunay musunod niya to nga dili na saad sa man kundi ang Kristo kang Kristo ng saad nga ipadala niya kanang laing manlaban nga mo kanang Espiritu Santo nga ang Espiritu Santo mo na puli niya nga nagpakatao usab dinhi sa kalibutan. Ingon niya na karon kanang Espiritu Santo nga kanang pamatud-an sulti ni nadaan sa atong Ginoong Kristo sa dihang maabot kana mga mahal namo nga magsinobra tanta duna bay mga tao nga buhimo lugar ni ana mudala ni ana mutugaan ni ana nga kanang maong Espiritu Santo mao na ang saad ni Kristo nga gipamatud-an nga mo nay puli niya duna bay gipahatag nga paghulagway sa Biblia. Doon na gayoy mga tao nga magpahibalo nga bahay ni anak Espiritu Santo Bachamil. Doon na yung mga tao magwali nga ang ilang iwali mao na ang Espiritu Santo. Dini sa basahon sa unang Pedro sa kapitulo 1 bersikulo 12 ingon ini o kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo na nagalagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinagi sa mga tao nga nagawali sa mayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit mga butang nga nini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong busa sa atong nabasa nakita nato doon na di ay mga tao nga managdala sa pagwali ug ang ilang iwali mao ang wali na sa mahitungod sa Espiritu Santo. Mao na ang rason mga malnamo nga maigsunan nga sa dihang kanang maabot kanang panahuna nining panahuna karon nga mao na ang kinatibukan nga gipaila lugar nga gisaad ni Kristo nga Espiritu Santo nga sa dihang may dangat na mo hinungdan nga si Kristo tungod kay mupuli man niya ang laing malaban ni Espiritu mo na gigon nga mupahawa siya sa atong nabasa ibasa na to ang 17 hangtod sa 10 sa kanang Juan
nga mo hinungdan nga mupawa sa tungod niya ng Espiritu Santo nga mo'y mupuli niya nga gipadala sa man. Unya sa unsa po na may baluan, pinaagi ra pod sa mga tao nga dunay mga tao nga gihimong galamiton nga kasangkapanon sara sa para sa pagpaila sa pagpamatod nga kining panahona ni ana lugar ta dapit sa katumanan sa Espiritu Santo nga ang nagtudlo niya na mga tao nga gitagaag katungod sa pagpamatuod nga kana sila mga pinadala lugar gikan sa langit ha nga matud pa mga bisan pa ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong unang mga tao pero sa Biblia ba gikinahanglan ba gyud nga duna gyoy mga taong galamiton sa kasangkapanon para may baluan kana nga nining panahon na naanata sa kapanunan sa Espiritu Santo? Oo na matud pa sa Biblia basahon ko sa Roma sa iyang kapitulo 10 versikulo 14 hangtod sa 15 inyong patalingugan kay dili kinanglan nga dunay mga tawo nga muhimo niya na kay dili kun walay mga tawo nga muhimo nga galamiton nga kasangkapanon sa pagpamatuod nga kining panahona niya na dita sa panahon sa Espiritu Santo dili may baluan sa mga tawo busa kikinanglan nga dunay muhimo sa mambulaton sa pagwali sa pagpaybalo niya nga kana lugar di paibalo ug tagna na pod sa Biblia. Pasidaan sa Biblia ba? Diaw sa 10:14-15 ingon apan unsaon man sa mga tao sa pagpangaliakan niya nga wala nila tuhi. Ug unsaon man nila sa pagtuo kanila nga wala gayud nila hidunggi. Dunay kinahanglan nga kanang tunay madunggan. Unya dilipod ka pwede nga usaon man daw sa pagkatao sa pagpangiliya daw sa tao dili man sila makapangaliya kun nga wala nila tuo busa aron pod matuan kinanglan pod nga dunay mga tao nga kanang mupamatuod kay matud pa sa atong mabasa apan unsaon man sa mga tao sa pagpangaliya kaniya nga wala nila tuhoe ug unsaon man nila sa pagtuo kaniya nga wala nila hindunggi wala gayo nila hindunggi ug unsaon man nila sa pagkadungog kun walay magwali busa doon na po yung mga tao mato na nga among gi-trisap nga dunay mga tao gitagna nga dunay mudala mga tao nga nagdala sa maayong balita sa Espiritu Santo nga kanang mga tawana gipadala daw kana gikan sa langit nga bisan pa ang mga manunday mga malunda nangandoy daw sa pagsudong ano man gikinahanglan ba gyud nga dunay mga taong pinadao kaysa akong gibasa matud pa kinahanglan naagi ng mga tao nga muhimo sa pagwali kay pinaagi niya na may baluan sa tao kay usaw man daw sa tao sa pagkaybalo kun walay madunggan unya usawan niyo pag kadungog kun walay mo pamatuod niya na muwali musa doon na yung mga tao nga muhimo sa pagpamatuod sa pagwali para ang tao makadungog ug aron matuod sadyang madunggan nila ilang tuan ang ilang nadunggan pero tanan ba pod nga madunggan o tanan nga magwali nga ilang madunggan gikan sa mga magwali tanan ba pod nga kanang ilang madunggan o tanang magwali mawanayn makasulti og tinuod ilabang dawaton dili kinahanglan pa nga dawaton na tanan dili pod kay matud pas 15 ug unsaon man sa mga tao sa pagkawali gawas kun sila pinadala ingon sa nasulat kataon bayod sa mga tiil sa mga nagawali sa maayong balita busa kung sa dihang madunggan sa tao, pinaagi sa mga tao nga nagwali, ang tumong nga parang nganong walihan man, tuod kay aron ang tao makatuo sa dihang madunggan nila, pero dili pud tanan nga nagawali, nagdadalag Biblia, imong dawaton. Kadtong dawaton nimo, kadto lang mga tao nga mga matud pa pinadala ingon sa naisulat. Matud pa katahom gayon sa mga tiil daw sa nagawalis sa maayong balita. Mao kana dili basta-basta nga kumo kay nagdalag Biblia imo na nang dawaton nakahimo na siya pagsulti sa kamaturan dili ingon niya na makahimo sila pagsulti pinaagi lamang tuod kay sila pinadala lugar sumala sa nasulat sumala sa Biblia. Karon kay doon na may mga tao nga gihimong galamiton kasagkapanon nga pinaagi niya na may buluan sa tao, matuhuan sa tao kung ang ilang gibalita tinuod ba. Nga matud ba ang atong gitrisap balita ang ilang gidala sa Espiritu Santo nining atong panahon karon. Nga kanang Espiritu Santo mo na ang gisaad ni Kristo. Nganong Espiritu Santo man Brad Panta
nganong dili man yuba ang ilang dadon ni anang mga tao nga nagawali sa maayong balita nga matud pa sa atong gitris up, balita sa Espiritu Santo na pagkatuman nga matud pa ang bisan pagani ang mga manunundai nangandoy na sa pagsudong yan ng mga tawhana. Ngano nga sa ilang pagbalita, nganong wala sila nagbalita giubaon sa man ang rason sa Biblia. Ang rason sa Biblia ngano nga dili na wala na sila magwali og Jehovah Blood Sambil tungod kay ang Dios naghatag og bag-ong tugon. Dinhi sa pasahon sa Jeremias sa kapitulo 21 bersikulo 31 33 o 34 ini. Ani karon ang mga adlaw mabot na nagaingon si Jehovah nga ako magabuhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel o uban sa balay sa Huda sa 33. Apan kini mao ang tugon nga pagabuhaton ko uban sa balay sa Israel sa tapos niya atong adlaw. Nagaingon si Jehovah, ibutang ko ang akong kasuguan sa ilang mga sulod nga bahin. Og diha sa ilang mga kasing-kasing kini sulat ko og ako mahimong ilang Dios og sila mahimong akong katawhan. Og sila dili na gayon magtuglo ang tag-sa-tag sa katao siyang iskataw og ang tag-sa-tag sa katao siya isuon sa paingon ilhon mo si Jehovah kay silang tanan managpakailangan ako. Kita sa labing jutay kanila ngadto sa labing dako kanila nagaingon si Jehovah kay pasayloon ko ilang kasalanan ug dili na gayon hinumduman ko ang ilang mga ang ilang sala ang katarungan di ay ngano nga di kini mga tawhana dili na sila magwali og Jehovah tungod kay ang Dios nagdunay tugon. Ang tugon mao nga dili na pagwali ang ngalan ni Jehovah, dili niya pagtudlo ang iyang ngalan. Muna hinungdan di ay Brad Panta nga sa pag-abot sa paglutaw niya ng ikatulong panahon nga diin ang gipaila Espiritu Santo na kay dunay mga tao man gihimong galamiton kasangkapanon sa maayong balita sa Espiritu Santo. Nganong Espiritu Santo gyud ang ilang gipaila ug dili yuba tungod kang ang balita nga yuba dunay tugon nga mao si yuba nga Dios nga mao si yuba nga dili na hisgutan ug dili na itudlo pa ang iyang ngalan nining atong kapanahon karon. Mo hinungdan nga sa paglutaw sa ikatulong panahon nga ang Espiritu Santo nga ang Kristo mo'y nagsaa din ang mga tao ang ilang gidala mauna ang pagwali sa maayong balita sa Espiritu Santo ug ngano pud nga dili Kristo tungod sa rason sa katarungan nga matud pa sa unang Korinto sa mga alagad ni Kristo nga mo'y unang nakapagadawat sa Espiritu Santo nga saad samahan nga gitawag ka nagpatinga tungod kay ang ilang pamatuod gitugan nila nga atong ilang panahon nga matud pa nagpamatuod sila sa pagwali kang Kristo gitugan nila nga atong panahona nga ilang gipamatudan dili padto mao ang kahingpitan nga pagwali o pagminsay o kay dili kahingpitan mawala padto sa pag-abot na sa sa dihang maabot na ang hingpit nga may hinsahi o balita sumala sa Biblia niya kita'y basahon matud pa sa basahon sa Biblia nga Katoliko nga hiligaynon gingon kana dinhi sa kanang unang Korinto sa ang kapitulo 3 signo 16 gingon kay ang aton hibalo kag ang pagwali matud pa kay ang atong hibalo hindi pa hingpit kag ang hingpit mabot na ang hindi hingpit magataliwan ug sa Biblia pa nga hubad sa Biblia nga simulado sa hubad sa kanang Biblia ang Katoliko gyapon giingon kini kay nga atong kahibalo kay ang atong kaalam og dinasig nga mga minsay matud pas unang Korinto 13:9 sa Biblia ang Katoliko gingon kay atong kaalam og dinasig nga mga minsay dili hingpit apan kun ang hingpit moabot na kadtong dili hingpit mawala timana na to nga matud pa nila Pablo nga original nga tinunan ni Kristo nga doon na sila kaalam og dinasig nga mga mensahe nga dili hingpit unya kay dili iban hingpit kadto matud pa mawala kanang mao mensahe pero kanang mensahe nga gingon nila dinasig nga mga mensahe nga dili hingpit ug kay dili man hingpit mawala kana pag-abot sa hingpit nga mensahe gitugaan ba pod nila kun sa kanang mensahe mga mahal namo nga mga kaigsunan matud pas Roma 10:17 sa mao gyapon nga basahon
Matud pa sa atong mabasa, busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang mensahe nagagikan sa pagwali kang Kristo. Katudiyang gingon nilang mensahe nga dili hingpit nga mawala kadto pag-abot sa hingpit nga mensahe, mao da itong mensahe sa pagwali sa atong Ginoong Hesukristo. Nan kay mawala man o kay dili man di hingpit kadtong mensahe, mawala man to pag-abot sa hingpit nga mensahe, angay ba ang tao magpabili ni anang mensahe nga dili man pana mo ang kahingpitan. Sa Hebreanon sa kapitulo 6 bersikulo 1, sa Biblia gyapong Katoliko nga hubad sa Protestante o Katoliko nga nagtambayungay nga scholar sa Biblia, gingon sa Hebreanon 6:1, busa magpadayon kita diya sa ingkod nga pagtulunan og dili ta magpabilin sa unang ang sa mensahe nga Kristiyanon. Busa mo day hinungdan kay dili man pabilinan, nga naman dili mapabilinan tungod kay dili padto kahingpitan nga may mensahe, mawala padto mong mensahe ug pulihan kadto sa hingpit nga mensahe nga moabot nga mooy mudala niining atong kapanahon karon nga ang hingpit nga mensahe nga dunay dala nga mo kana ang hingpit na nga pagtulunan o mensahe walay lain sumala pas tong gibasa sa unang Pedro 1:12, mga tao nga nagawali, nga ang ilang giwali, balita sa Espiritu Santo. Muna di ay ang katarungan, wala sila magdala sa balita kang yuba, tungod kay ang balita sa kang yuba, dunay tugon nga dili na hisgutan, katong maungalan nga yuba, unya wala po sila magdala sa balita may kang Kristo, tungod kay ang balita sa atong Ginoong Kristo, mawala pa to, tungod kay dili pa to kahingpitan nga balita o mensahe, o kadiyang, kay di man kahingpitan, mawala ka to nga ang hingpit ka mensahe nga mabot walay lain mo kanang balita o mensahe may tungod sa Espiritu Santo nga natuman nining atong panahon karon nga nagbalita natuman sa mga tao nga nagawali sa mayong balita sa Espiritu Santo nga natuman diri kanamo nga mga ministro sa pagtulong ng PBCM kay kami mao ang nagawali sa maayong balita sa Espiritu Santo niining atong kapanahon karon nga among gibalita kay Espiritu Santo nagbaton ug bag-o ngalan matud pas pinadayag 2:7 nga kun adunay idulungog kinahanglan magpatulingog sa sulti sa Espiritu ngadto sa mga iglesia ang magadaogon pagkatagaan kung usa ka mana nga tinuguan usa ka gamayng bato nga puti nga sinulatan sa bag-o ngalan nga wala sibisingkin sang makadawat inikos lamang sa nakaila. Tiini matud pa sa atong nabasa busa dunay bag-o ngalan nga dawaton sa tao nga ang magtudlo niya na mga tao ang nagwali ang giwali Espiritu Santo na nini atong panahon karon ang katumanan sa paungalan natuman kana sa among magtutudo Master Tomas Dino Senior tungod kay kanang bag-o ngalan resulta kana sa epekto kana sa gitagna sa bag-o ngalan nga kana ang katumanan natuman sa Espiritu Santo niining atong kapanahon karon ingon niya na ang katumanan nga gisulti sa Biblia nga kanang Espiritu Santo saad na ni Kristo nga kanang mo kana ang nadala lugar sa rinda sa kaluwasan nini atong panahon karon kay kun dawaton kana sa tao dili kalaglagan sa tao kundi kaluwasan matud pas Epeso sa iyang kapitulo 1 bersikulo 13 sa kaluwasan ang dangpan ang puntahan sa mga tao sa diyang dawaton kanang Espiritu Santo nga ang nagsaad na saad ni Kristo ug dili kana saad sa man ingon niya na ang mga kamaturan busa natapos naman ang among oras maayo punta daghan punta kami iusulti nga importante alang kaninyo para inyong masabtan ang mga kamaturan nining panahon na naanata sa dapit sa katumanan sa Espiritu Santo nining atong kapanahon karon sa kami manghinaot upan sa ngalan na lang sa balaano magtutudlo Divine Master Tomas Dino Senior o ingon usab kining inyong ubos nga lagad sa kanginan kini si Brother Samuel Montemayor na lang kaninyo o sa ngalan usab sa akong kauban nga ministro o ebanghelista Inusab si Brother Luciano Pantam ingon na lamang daghang salamat sa inyong pagpatalingog o mayong udto kanatong tanan.